Nagpabilin matud pa nga high moral ang Police Regional Office 11 taliwala sa pagsaway sa publiko. Ani ang report ni John D. Esteban. Aminado ang Police Regional Office 11 nga doon na sila madawat nga negatibong komento sa publiko kini taliwala sa mga isyu sa politika. Aba nagpabilin matud pa sila nga high moral. Usa sa mga gibatikos sa publiko mao ang pamaagi sa pag-aresto sa PNP sa pagpanguna ni CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III kang former President Rodrigo Duterte niadtong March 11. Pinasikat sa ICC warrant sa reklamong crimes against humanity. May kalabutan sa war on drugs nga ilahang gituuhang politically motivated. Taas maghihapon ang moral no sa pulis sa Davao Region. Dili man na ingon nga maapektuhan mi kung unsa manggaling ang mga nangitabo sa among palibot kay we have to remain committed sa amo ang kanang pledge ba not to serve and protect. Hinuondaan ang gipasalig sa PRO 11 nga nagpabilin silang non-partisan o parayon nga serbisyuhan ang katawhan. Dunay mo ingon nga nawad-an nami og pagsalig sa pulis. Pero kabalo mi kung naa sila problema, mudagan gyud gihapon sila sa amua ug tabangan gyud gihapon namo sila. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.